Pulis sa Southern Leyte gipasanginlan nga mi planta og ebidensya samtang pulis mihimakak sa pasangil. Tungsaran pinaagi ni ining report. Nakuha bisag usa ikalit na sidag nangutana diyan dakpan ka. Matod sa Southern Leyte Police Provincial Office, giimbestigahan na ang nag-viral nga video. Makita sa video ang usa ka pulis nga giila nga si Police Corporal Roel Arot nga nakitinubagay sa usa ka ran sa Lumon. Sa ilang panaglalis, makita nga gikuha sa pulis ang usa ka kaha nga sigarilyo, dayon gi-issue ang violation sa tag-iya sa sari-sari. Butang nga gikisikisihan sa tag-iya. O lagi da, nganong imo man kung gitagaan sa gibasan sa akong katungot. Ay na aroy, tanawa. Aroy karon bitaw. Di po mo sir. Base sa video, giangkon sa uploader nga adunay higayon nga namaligya siya og sigarilyo apan wala na matod nga kinigibuhat sa dihang nahitabo ang insidente niadtong September 30. Daling girelibuhan sa SLPPO si Arot kinsa kasamtang nga gi-assign sa Provincial Holding and Accounting Unit. Gihimakak ni Arot ang aligasyon. Matod ni Arot, malisyoso ang pose sa Lumon og wala kini magpakita sa kinatibukang panghitabo. Iyang gidugang nga usa ka informant ang nakapalit og sigarilyo kang sa Lumon butang nga gidili ubos sa municipal ordinance. Wala na mohatag og dugang pamahayag ang SLPPO samtang magpaabot sa resulta sa investigasyon. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Belia. Balitang Bisdak. Tanan ni Ja. Nakaroon nakita sa video na gigawas gikan.